Mga creations sa Cebuana designer nga si Kenneth Cobonpue mibida sa APEC Welcome Dinner Night sa MOA Arena sa Manila kagabi. Matod sa Cebuana designer nga inspiration niya sa pag-design sa MOA Arena ang Banawi Rice Terraces. Gigamit usab ang usa sa mga sikat nga design ni Cobonpue nga Yoda chairs nga maoy gilingkuran sa mga APEC leaders. Aduna usab floating lamp nga gidesign si Cobonpue nga inspired sa dahon sa anahaw. Gawas sa pag-design sa venue sa dinner night, si Cobonpue sab ang nag-design sa souvenirs nga ipanghatag sa 19 ka mga APEC leaders. Ang Cebuano designer mao ang official creative director sa APEC Summit. Ang dinner night mao'y katapos ang activity sa APEC 2015 nga mahuman karong adlaw. Pipila sab ka mga Pinoy celebrities ang mi-perform sama nila ni Gary Valenciano, Martin Rivera, Apple Diap, Cherise Pempenko ug ang Shadow Play Group nga El Gama Penumbra.